Puya no adoon na ko sa balay ni madam mga play lagi ko katabang ni madam Jesus paita ni mo man trabaho ani lisod kaayong panginabuhi may lagdawaton kong madam ron naa bakas madam try na jud kog hangyo dito nga musulod ko niya pagkatabang ayo Yes, come in. madam hapon dam nakabasa magubog ka para tula sa gawas dam nga nag-hire ka og katabang dam. Have a seat. Mo apply unta ko dam ba? Nana kay kuan, via data. Oo, naana dam. May see. Hinduta og via data ni. Oo, ako ana siya ang gikuan dam kaya aron di mabasa. Ah. Gikan de ka sa kuan di ay sa Watsoni. Gikan ko dam nagtrabaho ko diha dam. Pila gani weight nimo? Ako wait. Sa ising ko masiguro to dam. Oh no! Oh, makita na nimo diha dam. Oo, kabasa na dam 65. Asam to kung eyeglass eh. Ay, nanginahanglan ra ba mi og kanang college degree? College degree gid inyong katabang Unya. diri dam. Unya, unsa man ni grade 2 ra man ka? Uy, wa man kay natapos. Oh, graduate na ko grade 2 dam. Grabe ta grade 2? College degree gani among gipangita. Yan, overweight sad ka. Nya. Dili ka qualified sa among gihay. Oh, madam. Yes. Ikaw dam di ka overweight dam. Ayaw kong pangutan ka. Di jud ko ni madawatan You're dam. not hired. Get out. Sa guwapa ni madam. Ala brad. Mana pa dong ang atong teleponan? Iniwa tay kwarta lang nakipanolis gud. Naray na pa dong. Kaman. Ara. Kini amra bike. Nindot ni kay Tamsi. Oh, taghani kwarta kay Tamsi, tambok nga siksi. Puno pa gyud ang bago. Ala, puno ang bag kini. Naay pa gyud ang alahas. Dili lang iyang tiyan ang napuno sa bilbil. Hasta iyang bag. Basta ikay kuan ha. Kini. Paksit gini ron. Paksit bilbil. Udong dili. Ton. What? Ay! Why lilok? Wala kang lilok! Kuha ka na! Dara kong ilok dara. Ay! Brad, kuang bag. Bag. Yan Aring na bag. sir. Wala intaw na isud sir. Uy, gikan magay ko nang apply og pagkamid niya. Inyo pag yung Unsay gusto nimo? Ha? Kuhaan ka na mo og kinabuhi og imo na hatag imong bag. Hatag na nang bag. wala na sir. Kana ang alas. Ang relo. Michael Kors. Ayaw intaw ninyo kuha sir kay wa intaw na nag-under Ang sir. diamond. Brad, ang diamond. Mahal ka na. Tag 1 million ang buo ka na. 1 million ang buo. Ihatag. Makapin naman bubot sir. Kana. Una idang istorya. Ay na sige kuan. Buang chinilas. Bawa. Ha? Buang chinilas. Pil budang chinilas ani. Buang. Ang rehos araw. Una. Ay na. Dili na kay tangtang. Pakapin manas bubot. Kanang gikan intaw ko nang apply sir. Uy nya. Sama ni. Unsa ni? Wala, napa di kita gawa ni? Wala gigutom gani ko sir. Aw. Bilbil na sir. Wala na labot. Na Brad. Gigutom ko sir. Wala, Brad. Di mo timog biyabas. Adi hyper ko. Ag hyper kay tao sir. Di mi ana. Di ka kadot sa. Di mi. Okay na. Di ko kadot na. Wa kay ngipon. Bugal naman ay mo ha, kay bugal wala ngipon. Mo pa lang pagito na Langkat na bayabas. agianan sa imong iheron. Kanang sir. Kita kay na kung Sir, ako sir ba wala jud koy kwarta sir nya. Kanang unsa may pangan sa inyong grupo sir kay mo apil na lang ko ninyo sir pero mga kwarta sab ko. among grupo. Among grupo wa dito wa dire. Gang. Dara ako damo ang mastermind. Mr. Langkat. Simple pero rock. Oh. Sir, jud kong pakuyugon sir, manulis ka sir. Kato si madam na akong gi-applyan sir, portahan kay to sir nya og inyong kuyugon baka panulis ta. Wa kay angay kay gwapa ka. Magtabon ra man ta sir, kuyog lang ko ninyo eh. Dako pa kay bilbil. Buyag. Silbi ni ginaganay. Unsa sa ka sir eh? Di ba, silbi Niluod ginaganay? ba ka, sir? Dai Usuga ron ako mudagan uroy.
May taog ka ng slim paniglawas kay kusog mo Dagan ka gamay na be. Dagan! Dagan, sampulan kay dawat ka gi. Dede ay ko. Dagan dayon! Sige na, abi ko ng sundang gud. Wa! Ay, Sige. dagan dito, dagan. Dagan ron nino putol imong Makuyog lang ko ninyo sir. Asa pa mo Paga-paga. sir? Ano mo kuyog ka na mo? Kaya makakwarta sa ko. Kamura din makakwarta. Nya kinsa man atong tirahan? Si madam. Tarong mo ba? Patahan to. Tahan lagi kaayo ang binakong sinula sir. Abi sa nakong rin. Tinuod na mo ha. Oh lagi. Tahan ka to sa madam. Wala ko gidawat kay na over qualified ko. Wala di ko na qualified sa iya. Pag-qualify mo lawas. Oh wala kay Oversize. Dako kuno kog timbang kuno niya. Dako kog kaon di na lang kuno siya madawat niya sir. Kanang ato tuloy sus madam. Wata sa kuninyo diri bi. Kay ako ang panidandaan itong balik ako ninyo kay ko ano na tamo. Diri pagya ha. Diri pagya. Dili lagi pagion lagi. Ari dire ha. Oo. Wait, simang udan Panit ha. lang. Panit di yung asa sa maagi kay. Wali ka din mi diri. Ha? Lagi. Balik Sige kami. sira, wata ko niyo diri Balik sira. kami ha. Oh. Sige. A few moments later. Brad, saan pa ka oras yung pungko diri Brad? Diri. Baka ni balik. Namindon na kung tili na ko mapila kong lagay. Paita ni eh. Pinuna kay kong tiil sa. Nailad man siguro dato. Ata tumbayhana oy. Mangilad. Imbis kita may mangilad. Kita may nailadan niya noon. Makita sa dalawas nga mangilad to. Saan man taniron? Gingon to sa kaniya niwang siya niya dakong naglawas. Mao lagi. Kita. Kami sinay mo agi diri lain. Nga, pare ka punta. Gusto ka punta dire. Siya ta diri. Ang ano eh. Wa ginigamit akong armas da. Taro nga na. 48 ka tuig na ni. Yung mga way baid Mga baid. bawog na lang gud kon. 48 ka tuig Ah. na way baid baid. Away baid. Di man lang mamatay ani sa kahait. Mamatay sila sa tetanos. Nga saman. Walang mo balik to diri ron. Pabot na bradoy kay. Unan ta diri ngit-ngit ta padong. Wa gyapon di tato. Di kumbalik. Way may moagi diri lain tana. Tana brad. Uy. Oh, bro. Nalakaw. Dili, hala. Maujud ka na tara. Ilag lagi mo tulisan. Asa naman kayo nga ni mga madam?